Hi, hello mga kalodi. Welcome back to my YouTube channel. Karon kay lami man ikaon og saging nga nilungag. So magmukbang ta og saging nilungag na ay kinilaw nga guso og ginamos. Ginamos nga sisi. Og salamat. Please i-watch nyo taman sa mahuman ang video po kay mukbang ni siya. Thank you og maraming salamat. Mauna siya ay kinilaw nga guso. So kulang na lang ni siya og kamatis og dahonan. Pero gitimplahan na ni siya. Then kani mauna siya saging nga nilungag. Og katong naay ginamos nga sisi. Gamay lang kay medyo parat mang yun ni siya. Og naay medyo hinog-hinog na siya. Kani siya saging kardaba o kani kay saging pipita. O kani mo ni siya ang gusto. Kulang na lang ni siya og sibuyas, dahonan o kamatis. Thank you. Ayan, kana mag-start na taog mukbang ha, kana. Na ay ginamos nga sisi dayon. Gusto. As I can say before na natay saging. Ang tanan kuya. May kaya yung pangutana pe. Weh! Kinsa nga artista yung idol ya? Babae, lalaki. Babae. Kiko si Marian Rivera o si Angel Luxien. Kaya idol ako silang duha. Sukat pa sa una kay butan mas Angel Luxien God, si Marian Rivera kay idol po na ako. Butan mo yapon si Marian Rivera. Ngayon siya, Angel Luxien siya ang pinaka-idol na ako kay buutan dayon mahinatagon si Marian Rivera kay buutan din pinakagwapa. Ano jud ha dili malikayan jud nga naa jud mga bunsalo pud na saging, di ba? Kinsa nga artista mong crush ya? Si Koan. Sukat sa una? Si Kuan. Paulo Contes. Og siya. Jericho Rosales. Ang uban nga saging hinog. Dayon ang kaning uban is unsa man siya? Salo. Naidagan Hindi man ko magsiligod kay basta madaot ang akong evolution. Evolution chori. Dahil asay pangutana sunod. Pila yung edad nakauyab kaya? Kasi makasagak ko Kuan. Wala pa. Atong seminaron ha. Magseminar ta lami king kaong gusto. Dahil nga ay mga kamatis o kay mga kuan. Ante. Saging tumulog ba butang? Ang mga earring ka problema ang mga earring kung sa ilang baniud turon kay wala galungag. Saging. Dili mo kaon ang kuan, ang iring og saging, dili ang iring mo kaog saging. Aksidenteng
Nahulog ang ilog sa bata. Ha? Sakto di Mm. Sige, next question. Ano sa nga grade ka nagsugod og crush ya? Wow. Wa man dahil, Wa may pagkasugod na grade day. Kaya mo diretso mo pagkatiguang day. Agree. Ma, pagkaon. Ma. May dayo ka ng bang salo. Tikol gitu. Kuya, Tikol. pagkaon ako salo ya. Pagkaon man. Gaya. Naigi na mo sa diri day. Lapit pamutana ikaw na po dito. Dami lagi pagkatimpla sa kuhan. Gusto. Si kung ano ka timpla siya. Ita. Uy. Pwede, uy. Lamig no? Laway yun sila ba? Dahil yung mga ansa ninyo ha, hindi ko makaubang salo ka. Kabalo biya gagagikan sa Korea. Kanang wag ko na mga gikag Korea ng mga naunga. Oh, gwapa ka ayo. Kani si Pipi, ika ni siya og Japan. Pero napurdoy man eh. Mao ni siya pag uli sa Pilipinas, naglungag na lagsaging. Awag. Tangan ni mong sili mo ha? Wala, hindi kaya lang. Ginimplado naman dahil ng sisi no? Naisisi dahi oh. Alam ko kayo na. Si auntie din nalay. Dili na parat ang kuanday. Kaya lamig ikaw magtimpla niya. Untuk kamatis di dahi oh dagko. Lami kayo tamo timpla ya. Lami na lang dahi, wa may lain. Huy, ito hawa. Hawa. Wa man kay batasan, wa may sudan. Magmukbang lang kay saging nga may bugas. Bantay pa ako ng mga gagmay yung iring dira ha. Kani mga butikol. Kanon lang eh. Naya ma? Ang sulit siya kulo ba yun? Ano man yan? Baptist, kamo. Murag, nangak-hangak ba ya po siya katay kaon niya? Ginawa pa ito panalaksa. Kailangan kong huminga. Kailangan kong huminga ha. Halang nga muli eh. Anong kulao? Anong kayo? Wala magbula ang paghalang. Butikol, lami man. Supsupon ra ba no? Halok eh. May makaon din ni butikol. Kaon na. Kamo niya ah.
I-try natin ha. Dara umar oh. Dara. Okay, kita. Gata ka ng halang kayong gusto. Namara. Ano sa akin palpita? Oo, kadaghan. Pwede ka mo kaon, pwede po gili. No, Ang kaon ang gamit ko. amin daw. Kaon o dili. Butikol gede ay. Take it up. Saging. Kita. Gede. Adaba. Diri kape. Sa istorya pe. Pilpe. Okay. Kaya. Tidak ada ta. Istorya po. Uyaw ko. Yawat na lang ka. Ang akong kauban karon di ka na siya Tugaya City. Good. Nauni pinakadaghag uyab sa Tugaya. Mas bako. Hindi kape. Pwede ka mga kon, pwede pugdi. Mauni siya nagdala sa amo ang saging dayon gikaloy-an sa atong Ginoo nga nabunsalo man gyud. Maoran. Wala man ni saler ang amo ang kuan ang question and answer portion. Ang siya gusto. Umay kayo, halang. Dito ka ante. Ma, nakita man nag-vlog biya mi ma. Community guidelines ta ma. Unsa naman di ay na vlog mo rin ito. Na dili na to ka-comment tong mga mananaw. Ano yan? Bata Wala man. ka mag-ingon. Ay, kakadungog biya ka. Mabalit ta zero ani day. Kalami biya tilaan. Kalami yung tilaan sa kong inahan ay. Daghan yung kaayog mga kuan ba. ning view po siya apil nga na ibata. Ang saan yan lang sunako ka no? Ni apil po yung eksena. Ay, shout out pe. Shout out si mga friend pe. Shout out dira sa mga tugaya na mga textmet ha. Dira sa Malingaw City. Sa Pualan, sa Buwalan, sa Tubo, dira sa Malingaw. Shout out sa Tabalan Tabains. O si ang uyab ni Pepe. Ay, wala oy. Kay naay ni Eksina ganina. Uy, ano sa kaha? Shout out pe. Shout out ninyong tanan. Ano maniod to taninyo og saging. Mayod to tanin yung saging. Saging nga nilong eh. Saging nga nilong Alden. Ina ko pe ha. Kung agtang tabulan ako bang sa dako. Nuayon mo kay ko. Ano si Juan? Jofeta Junaldo, TikToker sa Lanao, famous kayo. Oy, daghang salamat sa mga nagtanaw ha sa amo ang YouTube channel. Please subscribe and ring the notification bell for my upcoming videos. And I hope i-watch nyo naman and i-follow nyo si Pepe sa kanyang TikTok. Kasi pala nyo ng TikTok, Pe. Friends Heaven Mar. Friends Heaven Mar. Ang pinaka-virgin, pinaka-gwapa o pinaka 60 sa barangay Gwapag wilain. Tugaya. Okay, thank you. Thanks for watching.